Mga kachichay, okay kayo. Uy, gati. Puro matang mahog gini niyo. Mato na may, mato na may. Manuyom may mga guys. Unsay manuyom? Manuyom dai may manuyom. Sa mga kachichay nami baon dokot ug tuba. Oh. Dokot. Kanon. Agpawikan. Ha? Gali Jim. Guys. Mga siya mga guys, mga kachichay. Black Jim, dogay ka doon kuha sa pambot. Si Black James. Kolba kay Black James eh. Black Jim, dogay ka doon sa pambot. Mo ning gahi kayo manawm sa kan undol. Lam mo gutong ni lam. Mura na yan. Lam mo gutong. Guys, may La. na gilas kurma di na Ning tubag si Black James oh, tubag. Ay, what's up mga kachichay oh, manakay na mis pambot oh. Pambot ni Kwan. Oh. Mani mana umay sundol oh. Mani. Bon, tubag ano ba? Uban, ta. Kop mga goy. Kob mga goy. Okay kayo. Babos. Ato na me. Bye bye. Mo na tong kon, driver. Ayo. Go. Mo ni mga bagitan sundol manamay. Kurang litiro. Si Black James. Black James. Mahong bitaw. Mahong binabiyaan. Dinakan ba? Bye. Grabe ka dito sa dagat. Wala. Namay ko ang. Nananaw. Si kapitan no. Kapitan. Turang unsa to ikuan, katong tighog kuan. Si Kwan, Black James. Assistant kapitan. Okay. Maguna magkadrop sa angkor lagi. Let's go. Mamasul ako, bahala mo. Masul. Turo to, dagko kayo. Turo to yung makita mo na yung tapok. Asa man yan, tamsaw mo na. Turo, sakit ako. Klaro mo no? Oh? Turo to yung mo? Ba? Klaro ba? Sige sa mani, kita mani. Dive na. Gatong. Tama. Nasa masuda na parang dibit mo na. Jack Sparrow. Grabe. Napakatoy ko ha. Naglangoy-langoy na. Oh. Okay, matanok ka mo. Agtang na din ano ubangan mo. Lauman. Mga murami. Pila lang nakakuha dito. Okay. Mga kayo, nabato kayo. Ano bato ba? Nagaghan dito tapita to. Tara. Oh, tara. Ito lagi sikpaw niya. Suba ka tay. Dito. Tudun. Ito, kita ba yung iso? Iso to. Iso nga mapakong mo na. Mapakong. Mga nanaw mo tuyo mga kachichay, tignan nyo. Ito lang tuyo mo, tawa. Tusok ka na mo. Buya ang boy. Ano, tasa, basta nisikat. Water. Ano ka na ba kayo? Bukat. Grabe kaya pila na kabuk. Tara. Ipakita na dong. Tara. Pakita dong. Grabe. Ini mo mit. Pwede rin na.
Ayo, tara. Matay makuha ni munti ila. May ko. Akala, kaya daw kabog din ito eh. Duha ko rin usa. Sana punta to the moon. To grabe maniho ni usa dito. Manihog dagay ba? Ay, kulon ng usa ba yun. Pag na. Paano eh? Tuyo mo? Ha? Ako ba? Buya man sige sila ang gateng. Uy. Pagwatan na. Ay. Gagmay ba? Gagmay? Tagkuaglaan eh. Tagay ang mga kon. Mga diver, pahangin ba? Unahan ba kay dagpuoy? Pahangin. Love yun ito. Pundo lagi. Unsa mo tungguan? Pasol. Paano to? Pasol? Pundo na mo. Paano din kay? Wala kita kon. Patay makuha niya. Dimet. Ah, pare. Ay, tama. Sabon lang, utong ka. Ito, dito. Dimet sakit Taas ang utong. Ito tayo. Kabudlong mo, budlong. Ano tayo pa? Sipa. Eh, putahan na dito. Tuba. Pahangin ba? Pahangin. Bet, hindi pa. Tuyom. Lamig kayo. Mga aw, lamig tuyom. Okay, kadyo. Oh? Ari. Ang pasol, gidagit na ng pasol. Paano? Sa Panod-anod. Lahame. Kita ano? Bawal sa nawa. Paano? Ay, ay to ko to gikaon. Uy, yan. Mari ka makaon. Albi kay pagbugit di ko kay ba moabli ni mga yatay. Amo dagdag. Kaya tumbang din. Ay, extra rin ko na. Extra. Abi. Boy. Lagi tu, tak lagi gua. Kita main ini. Begitu. Betul. Ayo, apa? Ada apa berhenti? Wala lamig sakit Jesus. Inlong kadibit ko deh. Lagi, wa? Sudlan ni. Butang sa Dewi. Masudlan. Butang sa Dewi. Sige be. Ato lang. Asa man lang. Ari to, ayaw ko mi. Kuit. Huy. Langoy sa mo. Ayaw mo katong diri kay to kay agundok. Turo na pundok ko. Ako lang. Ano mo din? Naro tagbaw. Oy mga tuyo mga katsoy. Naro tagbaw. Grabe. Sige na ni. Pwede na noon. Ayaw ko. Lapan ni. Ayago na to. Ayaga. Balik, gamay man kon inong. Oh. Gamay bagay dito. Boy lumboy gatong eh. Boy lumboy ason to. Amo tong tibok. Boy lumboy. Hello mga katsoy. Ano sa Isla Nuwa. Terong leader kul bagay kay leader mo guna ba. Isla Inabanga. Tuyo ni. Ala. Kuno ti para lang da pasama ko eh. Wala na iban ti para da, lorat ta mata. Apa budlong eh. Patay mago ko ha. Ay sa lubuga. Ay tanduga. Shit. Iskot mo. Kabong na on the word. Musap okay. Kalaw ti mo ganang ikap. Ngora ayagon siya para mawai ang kuan. Mga tunok-tunok ba? Nailok na. Oh. Para mawai ang mga tunok. Wah, dati yung pagkasigan ng mata. Ari. Taslog. No na tigadzag. Okay kadyo. Oh, nalimpyo na, nagbayolot ang dagat oh. Grabe, mas tira yung bus iski mo. Ayaw ko eh. Ayagi, murag manok ka. Ayagi, bus iski. Okay, pwede na kilawon. Ligaw. Oh, ni man na ni. White tilaw ha, kay kuha Oh. nag-ayag ko. White tilaw, kadapag. Batay tilaw, ay tilaw niya na. Dungan na po. Tilaw niya na, dungan na tanan.
Chay mo tilaw ta sa kuan, tuyom. Tuyom na kuha nila. Tilaw eh. Gini. Kuha siya oh. Sukaan na yun, sukaan. Lagyan natin suka, lagyan ng suka. Parang balot. Murag balot daw. Gini, ano dito? Di ba, ana unod ba? Lino exit natin. Oy, ingani pagod ka adanan no. Oh, na daw? Asa man? Puno ka. Para pa, andara. Lami ay, murag balot ba? Lami kayo. Oh, grabe kalami ay. Dalamis tuyom. Oh. Lami suka eh. Tuloy di sanis. Matuwad daw siya, panimbal na daw siya. Uy, pangapi mo dapat kalibag dugo ng mga tawanan ko suga mga on eh. Undara, kada do? Uy, puro ba na ni? Undara kana kay ning tilaw ra mo ko. Among bungulan. Uy, bom. Lami kayo. Kalibag dugo ng mga tawanan panimbang mo ba? Ah, Ikon ba kayo? ako siguro sa lipot eh. Kalami. Batong natiparo ng team. Lami ay, murag balot. Panghatag pud ba, di manghatag. Oh. Nakakatsoy. Okay kayo. Hindi daw. Ko na ganang pundo ah. Abi na tepera Kalami. Kokne ba daw ninyo dili ba diri oh? Kokne jibit. Nalagalis na sila dito kay naguna kong kaon. Naguna kong kaon. Naglalis na sila mga tsoy kay muna dito ako nagkaon ko. Yay! Toko ni kay yung kaon ko di. Wala, manok ko na lipat. Murag balot ba? Dere murag bilat. Lami atoy. Ito na mga gamot. Yak! Ih. Magkaon sa ako mga chay, babush. Mga koys, mga choy. Okay kayo choy chay. Mga ano may, oh. Mga sa may. Mga meron. Ta uno do murag balot to tanawa ra. Tanawa, pakita nako. Ano siya mga choy choy, kalami ay. Lami kayo. Oh, mga kanon ni Boy House. Oh, butang ag suka. Parang nga gumamit kong babit. Butang ag suka. Oh. Tapos tapos kainin. Oh, kalami. Oh. Sweet. Abi ba? Lami kayo, mukbang. Mukbang. Tataw-taw biya tagad mo. Tataw din ka buang awa. Lumusan lu ka daw, buang. Malumos din natin, asukoy man ni. Di ba? Oh. Kinatingog-tingog pa. Unggoy. Grabe, lami kayo. Dari mga sa mga goy. Unggoy. Naraw. Mana mangkuha, mangha paminya. Kau sa mi kay paniud to na, panggutom na. Kana mga guys. Oh. Balon. Ano daw kan? Buta. Wala siya mga guys. Ano do? Pay na. No, lalamian ay. Lamia kayo. Oh, yelo kayo. Oh, yani raw. Lami kayo. Perting lamia. To may nagdo-duwa dito to bida. To may nagdo-duwa do kabuk bata. Ano na bola nung soy? Oh. Sige, okay. Dito loud, dito, dito kayo dito. Aba, dito na. Para plato ana tukon ba? Lami ang kaon no. Ano kaon nga? Si Chay. Non-expensive lang. Screening. Magpapakuha rin sa Kwaming Island. Ano manguha? Ha? Nagbawa. Bawa na. Ikaw, guys. Ako na. Bawa na. Aloy. Kalap. Itabi na to ba na may apo kay na to baron. Nawala. Yasa man. Sa man nga mama nay suka. Wala masala lay mo utong ng super tuba lim. Amat ka, mga ilang ba ko? Power gani. Power.
Grabe. Tukan og ya. Nabukog na, nabukog. Kawatan mo, kawatan. Namuwaw. Daba, nabuwa. Gagapit. Tuwangat ka nun ay. Pinyos na, pinyos. Pinyos, tas tuba, pinyos ka na. What's up mga katsuitsay? Aman. What's up? Oh, turo. Dagduay. Tinawa kayo eh. Oh. Kamu na po isam na kami nabitag diri. Rit. Gikapoy. Gikapoy. Nagtagay. Tapos doon naglalis oh. Tapos unahan naglalis. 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 Bantay, makilaman na mo da. Ini pudoy kay. Wala. Buslot ng ato tanahan ta. Tagabit gata ni, masukso na dito amigo. Dara di ka na bakon dira din. Ari gyud dapag eh. Napadiro dapag. Serena. Hi, welcome to my vlog. Dapat diri ti. Kita ang lubot yata. Iba't ibang ito mag... Let's go team. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Ang ayos na eh. Ito na. Laka niya. Langgam. Oh. Grabe oh. Grabe. Bang, rek langgam. Oh. Oh. Bang. Wash out, wash out. Wash out sa mga guno. Labay rami. Oh, yato nami. Oh. Babos. Babos. Bye-bye.